si ma'am ba kay mga tumba ta. Kapilon mo nato ni si ma'am para musikat po ma'am. Hi sa vlog ma'am. Hi! Hi! Ay, salamat. Solo na kong tornuhan. Panahon na ni para akong bulos sa masudlan. Ingong kaya itong naging bulan. Karon panahon na ni para akong motor makargahan. Nanapod ning tumboy nga pangago. Kusok yung dagit o pasahiro bisag di ang torno. Uy, Chris! Asa naman pug ka? Malamang, manginabuhi. Kuyo na ha? Mangilog ra ba kagkalit? Di lagi. Dahil na kay matuta sa mga eskwelahan nga nung gibagsak magkas maestra nga sakto magkas balon. Ayan ta, sino makog-vlog? Wala kong sulod-sulod. Alam nga nung dita mo vlog wa man kay balonon, tara. Hawa di cameraman di. Kadi ata pa ako kay libutang. Boss, sakay mo, boss. Ops, ako'y una torno. Kameraman, ismo gamay ba kay ulit kaya ako na. Iya, sa kuha man gusto mo sakay ang bata. Ikaw una torno, ma'am. Oh, sir. Kilig po di bayanaw. Anak ni mo na, sir. Ay, pag umangko na ko, ulitaw pa man ko. Ati ko kay ka baba. Sige, tuganti kang mama. Sir, samtang sayo pa. Tara na. Bakanti ba? Oh, bakanti pa. Sakay ko kami palingkir ha. Uy, na-video kaya? Kumusta man ang anong video-video man na? Isa ba yan kay scripted di na yun? Scripted? Ay ko apil-apilan yung kabuang ha? Dili ka sa kuya. Tama-tama, isa na lay kulang. Mularga na ta. Ah, grabe ang ula po ni mo, Chris. Uy, ako na po na. Ay, dirian lang ko ha. Sakay na ko ha. Ay, sig video-video ba? Basta i-postan nyo ha. Kaya, kamila pa na sila, oh. Nakuha ni pa. Itugan di kang mama. Uy, sir. Wala ko yung guranan, sir. Atras, ito gamay, sir. Tara na, tara na, tara na. Sabaan yung duha dira. Uy, kabalo mo larga na ta. Ay, sig video-video ba? Kaya basta i-postan nyo ha. Sir, vlogger mo ko, sir. Kung matumba po ta ba, na ako ebidensya. Sigara naman kay, sig video-video ba? Tara na. Malakaw na ta. Uyo ba? Uyo ba? Basuta. Kapilon na nato si ma'am para musikat po. Pagpuyaw ba? Ay, apil-apila si ma'am ba kay mga tumba ta. Kapilon mo nato ni si ma'am para musikat po ma'am. Hi sa vlog ma'am. Hi! Wak na, nangamumo na. Hi guys, ang atumba nami.